Juan 5. Human niini, miadto si Jesus sa Jerusalem alang sa usa ka kasaulugan sa mga Hudeo. Didto sa Jerusalem duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero. May linaw nga gitawag og Bersata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 ka pasilunganan, diin may daghang mga masakiton nga naghigda nga buta, mga bakol, mga paralitiko o didtoy tawo nga nasakit sulod na sa 38 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto og nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutanan niya ang tawo, "Gusto ka bang mamaayo?" Ang masakiton mitubag, "Sir, walay sakwat kanako ngadto sa linaw kun ang tubig makutaw na, ug samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto." Si Jesus miingon kaniya, "Tindog, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw." Og diha-diha naayo siya o gidala niya ang iyang gihigdaan og milakaw. Nahitabo kini sa adlaw igpapahulay, busa giingnan sa mga Hudeo ang tawo nga naayo. Adlaw igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, "Giingnan ako sa tawo nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw." Sila nangutana kaniya, "Kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan og sa paglakaw?" Apan ang tawo nga naayo wala makaila kun kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tawo nga diha niadtong dapita. Human kini mahitabo, gihitagbuan ni Jesus ang tawo didto sa templo ug miingon si Jesus kaniya, "Tan-awa naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagon sa labi pang mangil-ad nga hitabo." Unya milakaw ang tawo ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudeo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudeo sa paglutos kang Jesus, kay giayo man niya ang tawo sa adlaw igpapahulay. Busa si Jesus mitubag kanila, "Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab." Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudeo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlaw igpapahulay kundi miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa miingon si Jesus kanila, "Sultihan ko kamo, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan gibuhat usab sa anak, kay ang amahan higugma sa anak ug iyang gipakita ngadto sa anak ang tanan nga iyang gibuhat. Ug ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulongan kay niini. Ug mahibulong kamong tanan. Kay sama nga banhawon sa amahan ang mga patay, ug hatagag kinabuhi banhawon usab sa anak, ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom, aron ang tanan magpasidungog sa anak sama nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak, dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo,
ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayan ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo, hapit na moabot ang panahon o gani miabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios ug mabuhi ang mamati niini. Sama nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi, gitugot usab niya nga ang iyang anak mahimong tinubdan sa kinabuhi. Ug iyang gihatagan ang anak sa katungod sa paghukom kay siya mauman ang anak sa tawo. Ayaw kamo kahibulong kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog o manggula sila sa ilang lubong. Kadtong maayo ginuhatan mabanhaw ug mabuhi sa dayon o kadtong daotag ginuhatan mabanhaw apan silutan. Dili ako makahimo o bisan unsa sumala sa akong gustong buhaton. Maghukom ako sumala sa isulti sa amahan kanako. Busa ang akong hukom, matarong kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton kundili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kung magsaksi ako mahitungod ra pod sa akong kaugalingon, kiniwalay kapuslanan. Apan may laing nga nagsaksi mahitungod kanako ug manasayod ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Kipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tawo. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag og gikalipay ninyo ang pagpahimulos sa makaliyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ug ang amahan nga nagpadala kanako siya mismo nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog ug wala ninyo makita ang iyang naong. Busa ang iyang mga pulong wala magpabilin diha kaninyo, kay wala man kamo mutuo sa iyang sinugo. Nagtuon kamo sa kasulatan, kay nagtuo man kamo nga diha ni ana, makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. Apan kamo dili buot mo ari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Wala akong magkinahanglan nga daygon sa mga tawo. Apan ako nasayod nga wala diha kaninyo ang gugma sa Dios. Miani ako sa ngalan sa akong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Apan kun may muanhi sa iya lamang kaugalingongalan, dawaton hinuon ninyo. Gusto kamo nga daygon sa inyong isikataw, apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios. Busa unsaon man ninyo pagtuo kanako, apan ayaw ninyo hunaunaa nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga mao'y inyong gilauman nga mutabang kaninyo mao hinuoy magsumbong kaninyo. Kung tinuod pang nagtuo kamo kang Moises, mutuo usab unta kamo kanako kay nagsulat man siya mahitungod kanako. Apan wala man kamo mutuo sa iyang gisulat. Unsaon man ninyo pagtuo sa akong gisulti?